In the beauties of nature, your honest intentions So friends are a stone. You play a huge role to unite us. You lose those who the imperfect of your love. love at home town. All stars to shine like the sunrise in the sky. Surroundings are no gaily singing. A hymn when one is unwinding. Trees in the forest are no dancing. As the wind slowly grazing, bodies of water are no gaily streaming. Our homeland truly smiling. Talents are now showing. No longer have these adventures. Like birds freely flying. Due to your example, for support and encouragement. You know those town stars to shine. Like the sunrise in the sky. Surroundings are not gaily singing. A hymn when one is unwinding. Trees in the forest are not dancing as the wind slowly grazing. Valleys of water are not gaily streaming. A smiling. What the Lord? Your soul's star is a reflection of your highness' dedication. See, constantly it's a blessing. The moon must now to shine, like the sunrise in the sky. Sudanese are not gayly singing, a hymn in one is anointing. The forest are not dancing as the wind slowly grazing. Bodies of water are now gaily streaming. Our homeland early smiling. We lost our stars to shine like the sunrise in the sky. Surroundings are now gaily singing. Our heavy wind.

sa atong mga pilisik ng mga balita sa Las Banas Northern Samar, usa ka ang patay samtang lima ang samaron sa tabong pagpangambo sa gitu ang mga sakop sa New People's Army. Ang napatay sa gingong mga MPA, mao si Patrolman Harvey Cortez Luvino, 30-anyas residente sa barangay San Isidro, Northern Samar. Santang ang mga samaron, mao sila si Patrolman Rico J. Bora, 31-anyas Patrolman Leandro Luciano M. Bulusan, 25 anyos, na naka sa 1st Northern Samar Police of Mobile Force Company na nakabasis sa Katarman Northern Samar. Corporal Arvin C. Papong, Private First Class Willidil J. N. Roduna o Private First Class Wilmar M. Del Monte ang insidente na itabo kagahapon adlaw dito sa barangay San Miguel Las Barras Northern Samar. Mao kadto ang atong pinisik nga mga balita nga hatod sa 97.2 York FM. Welcome sa atong kasayuran sa katawan. News and Public Affairs Program. Kilingin niyong ubos nga lawad, si Eric F. ni eh, uban sa atong uh, pinasinunggang dinapit karong adlaw at sa atong talamanon na kasayuran sa katawan, walaing eh, kundi si Ma'am Elma P. Uha, ang, ang Hilongos Municipal Agriculturist. May buntag ka mo, Ma'am? May buntag, Eric. Okay, Ma'am. Um, ang ka, ayos sa kabuntagan ng mga nag-uwan-uwan man? Oh, maayo, good guy buhi pagod ta, hangtod karon uh, sa grasya sa ginoo, oh, napatay, kinabuhi, di ba? So, maajudjud ma tanan, basta buhi pa ta, maajudjud. Am. kay Amen. Okay. Ah. so, ma'am, by the way, ma'am, ang atong lungsod sa Ilongos, ma'am, karong mga panahon na, murag nag-atubang o uh, matawag ba nato ni o bugat-bugat nga problema, parte sa panginabuhian nga dito sa mga mag-uuma? O sa dunay si ka bugat nga problema, kay gani if ang usa ka lungsod i declare na sa DER 8 uh, uh, through sa atong regional director if i uh, i declare na ta under uh, ASF infected zone sa ato pa nanay nag positive dia confirm pwede na ang usa ka lungsod most mo uh, i under na siya sa state of calamity alang sa kasayuran ma'am sa katawan, ma'am na naminaw sa ato karon uh, via radio uh, portable sa 97.2 from Matalon to inupakan ang atong coverage unya naka live stream kita sa social media sa YouTube channel o sa UFM uh, Hilongos so alang sa kasayuran sa katawan, unsa kining African swine fever called ASF. ASF is a highly contagious viral disease of pigs. In its acute form, the disease generally results in high mortality. ASF is a different disease to swine flu. The virus does not affect people and there is no impact on human health. Mm -hmm. It's a serious disease labinakay bisan o dugay na ning maong sakit wala gihapoy bakuna nga na-develop against ni ining maong disease. Mm -hmm. So if walay bakuna ma'am nga na-develop karong mga panahon na batok anang uh, disease karon sa mga baboy unsa may mga gihimo karon sa atong uh, pangagamhanan aron masumpo kining maong matang sa disease sa mga baboy. Usa ni ana ang himuon ni an nato ang strict biosecurity sa atong ah, mga piggere eh, di ba? Na hinumduman naman tingali nimo sa una rik, mga last year, October, November, December. Uban man ganika sa panahon diin adunay dili tagahilungos hilungos nga dili kumpleto papel nga mamalit dinik baboy Diba nga atong manganing gukdon atong gukuron ay from Hilongos down to Barangay Hitudpan na na remember ka katong dito sa sa paa di nagabian ta kay atong na, jud ang baboy sumauna siya ang atong gipaning kamutan ang atong gipaning kamutan nga dili unta musud ang maong sakit dinhi sa Hilongos pinaagi sa pagkontrol sa mga uh, mga biyahero mm -hmm nga dili kumplito ang papil o dili kumplito sa disinfection ang ilang mga sakjanan nga muso din sa hilongos especially nga katong namalit o baboy uh, gikan dito sila sa mga infected areas not to name other towns with under the red zone. So, Karon nga nakasulod ma'am, unsa kay mga posibleng rason ma'am nga nung nakasulod yun ng ASF, bisan pa man sa atong pagpaningkamot nga makontrolar o gigil unta makasulod yung maong matang sa disease sa mga baboy. Usa sa rason ni Ana ang wai disiplina sa atong mga tao. Last December nag uh, naghimot ang og seminar katong Bantay ASF program mm -hmm. diba din, di ba diin hay taga Bureau of Animal Industry especially sa quarantine mm -hmm. diin nag, nag ta og mga BBOs biosecurity bio biosecurity officers diin kanto sila mao ang magbantay unta sa atong mga barang guys ngatong mamalitay ubaboy baboy especially gikan sa mga infected areas gikan sa mga considered Red Zone municipalities nga dili unta makasod dinhi basta dili kompleto og papel. Ang nahitabo ni ini tungod kay ang atong mga farmers or mga racers muk, mo mo ah uh, saingan ani. Mokuan mangita og siyempre, mangita og taas nga presyo. A matter of 10 pesos or 20 pesos per live weight mumater man na siya. Pero mao man nga ato dutong gipangusgan tungod kay kita mismo nga naa sa maong buhatan sa opisina sa agriculture nakahibaw na kung unsa kining maong disease pero wa ni nag ang information wa ni naglimit diri nato kung dili ato juning gipahibaw sa mga katauhan only ang mga tao tungod kay wa pa nakasuway bisan od nakadungog, wa pa sila kasuway, unsa ka serious ang maong disease. Ang maong sitwasyon, kon musod na din gibaliwa lamang na nila. Gani ato time diin na na to kasilingan nga lungsod, nga na positive, ato silang giingnaan nga of if pwede sa ilungos na judta mo palit. O karne, kay dilita kahibaw, kung unsa ka safe ang mga karne, nga naa sa gawas labi na og wa mo agi sa slaughterhouse sa ilang sa ilang pag-ihaw sa maong mananap kay ko kato considered na to siya nga ribmit. So mauna ang atong gipang sa mga katawhan na usan na ang dili magpasod og mga biyahero dili lamang sa lain-lain nga lungsod sa medyo lajo nga area kundi bisan dinhi sa atong silingan. Pero despite ana, ang atong mga racers, nagpasod. Mm -hmm. O saan na si Jaka confirm nga, nga hitabo tungod kay ato manggadyong atong, atong gipanikamutan pag trace ngano nga, no, nga lang hitabo ang maong sitwasyon so usa ni ana mao ang pagsud sa mamamalitay o baboy gikan sa infected area without complete Uh, documents without proper disinfection sa ilang mga sakyanan. tungod kay kini siyang ASF ang virus nga nagdala ni ani pwede na anhi sa atong sinina mahi ang tawo mahimong carrier ang sakyanan ang ligid oh ang ligid sa imong gisakyan ang ang bukog sa imong gipakaon ang ang hinugas sa karne diin adunay dugo bisan luto na ni makatransmit gihapon. Mm -hmm. So ma'am, um, usay mga sintomas ani o mga ilhanan nga ang uh, baboy o mga binuhi sa mga mag uh, na tapta uh, na nining si maong ESF. Ah, uh, agana siya, na junay fever. Pero mm -hmm. fever na siya, sumaw so na nga mahilanta na dili na mukaon. In three days, na kasagaran, four days, mm -hmm. mamatay na. Or in most cases, kung tungod kay uh, mag ni, magpakita ni o uh, mga pula-pula bitaw din sa kung ano din sa dunggan, mm -hmm. ano sa simod, or ano sa ijang, labi na sa mga anajon, mm -hmm. ano sa mga tutoy, or at most cases, uh, malibang na o blood, magsuka mm -hmm. na o dugo o mo na, mm -hmm. na, na na dilit na na magdugay so ang atong giingon atong gi uh, gi ko ana pud karon gi pang gi mao ang pag disinfection jud sa ilang mga uh, nakalain-lain nga mga babujan disinfection maoy importante jud okay ma'am ma'am ang um, dili satong sulong sa selongos no, na igo na magidaa ning uh, ESF nga cases uh maihatag ba ninyo ma'am alang sa kasayuran sa katawhan dili lang sa atong mga lumulupyo yun, ning lungsod sa selongos ilabi na sa atong mga sugtingpamin naman kung asa nga area o asa nga mga barangay ang apektado na dinhi sa atong lungsod ha yeah. Ang first incident di inakuha e nato nga adunay confirmed positive ASF case dinha sa barangay Atabay. Mm -hmm. Oh, na after ana nag identify ta ato gi identify the ang 500 meter radius. Mm -hmm. Next, ang atong gi identify is another 500 meter radius which is 1 kilometer from the infected area na after ana gi-identify na pod nato kinsa tong mga household nga adunay baboy nga nasod sa 500 meter radius. O gi-identify nato kinsa tong mga household nga adunay binuhi within another 500 meter radius which is 1,000 meter radius gikan sa infected area. Okay, ma'am. So, ma'am, kailan na sulod, ma'am, sa 500 meter ridges na uh, affected area, no? Sa ESF. Kung sa may gibuhat sa Department of Agriculture ni ma'am? Mm. Ang atong gibuhat, pagkahibaw na, Jud. First ato, to, that was March 18. Dihay hmm. ato sa office nga ang iyang baboy is dili mukhaon. Mm -hmm. Una, sumaw na, amungingad to, ipangad to na ho sa unga ipatanaw na good nga dihay taga regulatory division sa DERFOA ting uban dito. So, pagtanaw nga adunay signs and symptoms mm -hmm. of ASF. Nanay nagpupuwa. anadyon man to dinhi sa ijang dunggan o dinhi sa dapit sa mga tutoy sa ana so mau na gi rapid test kay gitagan ta sa regional office o mga rapid testing kits mm -hmm. so pag tan dito positive March 18 Friday so mau na kato nga sample gidato dito sa takloban for confirmation to sa laboratory mm -hmm. na Friday man to so pagka Saturday hing hing patawag kong meeting pero busy man ang barangay pagka Sunday Nagpahibaw ko nga ang kininga area positive sa rapid testing pero nakinhanglan jud ta og confirmatory nga result gikan sa regional office so nagmeeting mi me pagka Friday nag oh no Sunday, Sunday. so nagmeeting na pud mi pagka Tuesday pagka Wednesday na nagmeeting na pud uh, pagka Wednesday amo ditong Gidetermin mm. uh, ah di uban ka di ba yes, oh pa -pa kita to kita torik din gidetermin na to uh, ang extent sa 500 meter radius mm. nga hingabot abot dito sa barangay matapay duha sa barangay matapay ug upat sa barangay San, San Juan oh, oh uh, di ba mm. so after ano tungod kay asper uh, as per inspection and verification uh, na di ba nang utana ta dito na nagkukabildo sa sa mga tao nga na infected so hasta sa meeting po naibuan na nato nga previously nanay mga mortality sa baboy mm -hmm. mga 25 mm -hmm. nakabuok oh, God. oh. wa pay appeal ingat to ang medyo nagkaludya na na infected na jud di kita mm -hmm. Kita tong na rek yes, ma so mao na nga nag uh, nagplano ta na maghimo ta og depopulation kay mao na usa na siya ka paagi diin ato nga ma minimize minimize ha mm -hmm. ang uh, ang ang pagspread sa maong diseases sa uban nga mga barangays mm -hmm. so ma'am uh, sa ka barangay na no atabay matapay ah, uh, San Juan. Doon na ba'y gihimusad nga aksyon ang matag barangay kung unsay mahimo nila nga uh, pagsuporta diha sa atong gi plano nga uh, depopulation o pagkontrol sa mga uh, baboy nga dili na mismo kini makagawas o dili sila makabaligya o unsa pa man. Ang atong mga barangay labi na sa mga barangay captain sa barangay tanod ah, dako kaayo og katabang sa atong activity nga di population mm -hmm. og sa pag-quarantine sa another 500 meter outside sa 500 meter radius mm -hmm. sa infected area pag maintain sa another 500 meter radius nga mao ni gitawag nato nga quarantine zone mm -hmm. dili ba why pasodlon why ipagawas nga baboy o labi na why ihaon, di ba? Mm. So dako ka rule, pagtabang, pagbantay sa mga katauhan dito nga adunay mga binuhi. Okay, Kay okay. if wa nato, wa nato gi uh, gi implement nga to sa mga labi na sa mga barangay council no, sa barangay captain mm. o sa mga sa council mismo, ug wa pa sila mutabang tingali ang nagkalain ang uh, kadaghanan sa mga baboy na, na mm -hmm. kaya na, kay na mapuy daghan nga muadto jud muadto labi na sa panahon sa gabi eh. Mm -hmm. Kaya na sila mga kontak diin ilang paliton ang mga baboy bisan tuod barato ang mga tao muhala na kaysa idipap uh -huh. Eh. Dako ang mga barangay officials, ang barangay captain og nakita jud na nato Eric sa panahon nga nag-depopulation ta sa panahon sa pag surveillance mm. sa panahon sa pag uh, pag actual nato survey sa nagkalain-lain nga mga areas within the one kilometer zone mm. kining kanang uh 500 meter radius no affected area so under control gina nato. How about nung sa another 500 meter radius nga mitut kumbaga may total siya og 1000 meter radius Katong nasulod, ma'am, sa another 5 uh, five meter radius, gawas na dito uh, sa yung hotspot. O, oh. o, uh, sa may atong gibuhat at ito, ma'am, uh, gi under quarantine ba nato mismo po ng area? Gi-identify na ito ang ilang O, oh, gi-identify nato. O kinsa tong nasod sa another 500 meter radius katong quarantine area hmm. nga way mo sod nga baboy way mo gawas why ihaon for 40 days? Pero dili kay kana lang, atong gi, uh, gi, kampanya nga dapat magsigi sila o disinfect sa ilang mga babujan. dyan. Usapod, dapat way ihaon gani. Diha, may mga nag-birthday nga mm. pang ihaon ang mga baboy, uh, wa pang ihaw tungod kay ato manggi advice nga dili jud na siya Diyah ihaon. Okay. Subject to okay. observation, and uh, sampling test sampling within 40 days if wa na ba uh, kana disease diha sa maong lugar hmm. dunay daghang mga pangutana ma'am no ilabi na sa mga tagiya sa mga baboyan kung sa panahon kuno sa pag uh, di man sila ka dumili ini eh, kay tungod kay mandatory man sa atong pangagamanan uh, manasyonal man o lokal, actually ang lokal nga pangagamhanan din si Longos, sa ato silongos Lungos, uh, nag-agad raman po sa bala non nun sa nasyonal, di ba ma? Oh. Um, ang ilang mga pangutana, ang katong mga baboy nga gipandipap, unsa unsa mga kuno'y ilang makuha nga kumbaga makarecover para makarecover pa sila sa sunod in kaso nga ma si gana ma ma na o mawagtang na ang katong ESF hmm. Rick uh, present pod ka di ba di, di, di ang atong regional director pagbuto pagadjud sa ESF yes ang uh, atong regional director tungod kay mi meeting tas tanang kagawad sa agriculture sa mga barangay captains hmm. una Parti sa ISF unya amo jang amo gajong nga ang mga farmers o ang mga nagbuhi og baboy dapat ipa-insured ang ilang mga kahayupan under sa Philippine Crop Insurance Corporation for free basta lamang na nakaregister sila sa RSBSA con, registry system for basic sectors in agriculture so ang ang sa insurance, naman yun nag-iingon nila nga waiting period, 21 days waiting period, mm -hmm. di in, dapat, di ka ka makaklaim, basta sud pa ka sa 21 days waiting period. Mm -hmm. Pero, if ma-infected ka sa ASF, ang maong lugar ma-infected sa ASF, unja, gi-declare -gi -gi sa Department of Agriculture nga si dyan nga lugar, infected zone, which is subject for stamping out activity so mm -hmm. mao na ang depopulation kanang depop murag pinalami lamang po na pagwa sa di bala gipalami ra nang depop pero it's actually depopulation or stamping out activity dili na namuhat og 21 days kung dili uh, mabayaran sila mm -hmm. sa sa fatteners 10,000 per head basta mo abot na og 4 months mm -hmm. na ang sa breeders 14,500 per head mm -hmm. pero ang Osaka household dapat dili mulapas ang maklaim sa maong uh, insurance og 200,000. Yeah, okay. Oh, about man sa mga baboy man mga nga um, dili kaabot og 4 months man. Yung mga baktin ah mm -hmm. mga baktin mga mga 45 uh, mga 30 days gikan yes. ang ang ihap good nato sa baktin dili man pagkuha nimo dili na pagkuha nimo dapat gikan pag anak mm -hmm. ang mahitabo lamang nato diri is 45 days usa pa ni mo kuha indi pila mm -hmm. kabuan, na duha pa man ni ma'am so dili to siya 45 days 60 Si 95 days na to, gikan wow, sa pag-anak. Okay. Uh -huh. Dili ta mo kwinta gikan pagkuha sa farmer sa sa idang pagpalit mismo kundi dili gi ang life sa baboy uh -huh. gikan man sa pag-anak. Pag Kutob sa unsa na na sidang idara karon sa idang pag uh, sa karon nga time, uh -huh. na actual nga time. Okay. So, mga pangutana, ma'am. Kini, gihapon. Pangutana, gihapon ay sa mga uh, bisag dili mamuhi ay yung interesado lang din, may mahisayod ba okay. pa okay. kanin oh ilang pangutan na ma'am kung kan sa ka nila makuha ang kanang, uh, kuha sa <laughs> <laughs> kana ang uh, kwasi insurance kana jud atong huna-huna on nga dili ra kita maoy infected nga area Kung hmm. kun dili ang Philippine Crop Insurance Corporation is a regional office Mm. -hmm. Di Tibok, Region 8 ang gikater ni ini. Gani aduna na sila satellite office na adin ha, sa Ormoc aron kini nga part apil Southern Leyte. Malahi ang pagprocess kay dito sa Tacloban. So gituyo na aron gituyo na nila, oh, oh, okay. Mm -hmm. Sa una nga time sa akong kabataan on inigsuot nimo sa PCIC gamay ra na jud nang tao. Baka ila ka sa tanan hapit nga tuwa dito. Pero karon di nakakaila sa kadaghan. O na ipahibaw Eric mm -hmm. nga kung ang atabay matapay sanuhan, infected na si Janga area. Mm -hmm. Wa na magpasabot na the whole barangay mahunong nang na economic activity dili mm -hmm. outside ana pwede na ang atong activity provide mabaligya pwede na moihaw mm -hmm. ka Pwede na. Basta outside the 1,000 meter, 1, meter. Uh -huh. ray or 1 kilometer radius. Uh -huh. Pada dyan ang atong activity. Pwede mo mag-ihaw, pwede mo mabaligya, provided na certification nga gikan sa barangay, nga ka na si Maong Baboy, so, okay. gikan dia sa Maong Barangay. Yeah. Uh, uh, Ma'am, doon ay si Pastor. Okay, Pastor? so, doon ay pangunta na sa ating mga kaobanan. Nga nung uh, kiniramang baboy, nga, kung ano, dali na apektuhan kaysa uban nga mga animals. The name itself it is ASF. Yeah. African swine, fever. swine fever. Uh, so, so para rajon na sa baboy. So sa uban dili ni apektado ngadto sa mga dili. kapaw, baka. Dili, dili. Dili makatakod selain in nga mananap. Dili. Oh, specific ah, rajon na. Specific tigil Kaya kuya wala ni makabaw na to tayo lang matag dan ini mukulur ba? Yeah, so ah dili, dili, dili Oh specific. Pero ano nga sa tao mam ma delikado man siya makakano makakuan mas tao Ang kini si sakit, ang kini ASF dili junis siya jang makatakod sa tao. Nya. Yeah. Una, pero dili junis ang ngay ipakaon sa tao kaysa ah uh, ah uh, ang ang mananap nga nay sakit is not fit for human consumption. Yes. Usa pod bisan pa na siya ang ASF, ASF. Dili na ingon if namatay ng baboy, namatay ng kagaw. Ayan. No, dili. So ang ASF bisan na siya og na frozen mm. for how many months? And na giluto? Yeah o ng imong bukog, gihatag nimo sa imong iro, o ang imong iro, hingad to sa babujan dito nagkaon, karyer gihapon. ka niya siya maon, ma'am. Sa Sumala sa tumalas, isa. Ko na basa, ma'am. Kanang itawag na trichina larva virus. Nga mo, putos ko na siya ng bakteriya sa diyang imong lutoon ang maong karni. Putson ko iyan, tibu uklawas virus. Di, ah, dili na bakteriya kung dili, virus. Virus, virus. Oh. Mm. Grabe, no? Grabe siya. Oh, ko. Mauna siya, maugani nga, ngano man nga, nga nahiabot man na din hi sa Pilipinas, gikan sa ubang nasod, tungod kay na yung mga infected nga mga meat nga na canned goods nasod sa Pilipinas na gikaon sa mga sa mga hotel na, na po yung mga nanguha. Mabito nga, giavoid ang pagpakaon o mga lamaw, swell foods. kay mao na lama ang, ang ang Pilipino hilig ka adjo og hilig ka og baboy na wa ka infected to siya na ini inigum, ko man na ini ko man na pakaon ini man na kaon ipakaon nato sa baboy ipakaon sa iro mm. usa na mao bitaw nga mao bitaw nga sa karon nga time wa na nato i advice ang pag-ihaw oh, yes. dito sa mga barangays, kundili dapat arejo sa atong slaughterhouse gani ang adunay uh, Republic Act maon nang otherwise Republic Act 9296 otherwise known as the meat inspection code of the Philippines the in uh, labina sa time nato sa EISF ato ning implement nga if magihaw ka ana sa inyong barangay na, dili mo agi o certification gikan sa mga barangay captains or uh, sa office of agriculture o sa atong uh, meat inspector considered na as hot meat. So kinsa may mo check dito, ma'am? So pag sure sa nay mo check dito sa later later meat inspectors uh, sa ato slaughterhouse. Okay. So pastor if masakpan yeah. Nga Uh, nag-ihaw mo dito sa inyong barangay, kini nga, uh, kini nga, nga, uh, Republic, uh, kini nga papil, ato na panghatag sa sa nakalainlain nga mga barangays, ang first offense ni ini is a penalty fines of 50,000 pesos for kodak, first, kodak, first kodak, offense, 70,000 for second offense, kodak. and 100,000 for third offense. So, Amo nang dito sa mga barangay, labi na sa mga tao nga, dili jud mamati okay yeah. dako kono lajo dako gasto so amon ngipabasa ala sige pagihaw mo diha tanawa ang ni tanawa ang penalty o ganahan pa ba mo mo buhi mo mo buhi unsa mo ihaw nga dili mananghid okay. okay thank you ma'am thank you okay okay ma'am uh nagisgit man dagbay sa mga kalaang baboy nga apekted nyo nga in kaso makatapat pa sa tao. How about man kung pananglitan ang usa ka baboy na giihaw pero wala pa masayod ang maong mga tao o bisan pag nasayod na sila nagmagahi gyapon ang maong mga tao giiyaw nila ang maong baboy kay gianugnan maka affected ba ni sa tao nga nakakaon sa maong baboy nga dun na siya ay symptoms na sa ASF. Ang buta ko ipasabot kana ang Uh, ang sakit sa baboy nga gikaon ang sakit ah, ang karni sa baboy nga dunay sakit nga ASF yeah. nga gikaon sa tao ang tao nga nakakaon sa maong baboy nga dunay sakit uh, maka ba ni si mismo sa iyang panglawas iyang kalusugan dili dili maka -apektar. dili. Uh -huh. pero ang tao usana ka importante nga karyer sa maong sakit uh -huh. Gani bisag ang pagpanghugas raana ang pagpanghugas ba sa karne diha sa imong kusina na imong babujan na dihas dool ay sigurado dili jud na mo sipyat pero ako lamang ipaibaw no outside sa 1000 kilometer radius mm -hmm. pada pa man ang industriya sa pagbaboy pwede pa mo magbuhi pwede pa mamaligya mm -hmm. sa nagalain-lain nga barang mao mau mangani nga atong gipanikamutan nga makadipopulation ta sa infected nga area tungod kay medyo daghan-daghan na daghan ang nangamatay to so, count kundi... mga 25 heads oh, ang oh. nangamatay na usa pa sila nagpahibaw so dapat ang importante mao pa untay pagsugod sa maong sakit magpahibaw may na. para may stop na to, makontain ang maong sakit ang nahitabo manggod kaingon sila Mamu, mi mo sulti tungod kay mahadlok man me nga maoy basulon kay mao man na dia sa Facebook. Mm -hmm. Ang ginaan nga, pasagdi lamang ang sa Facebook. Anyway, <laughs> ang mujads kita man. Mm -hmm. Pero dili, jud po mo dapat kanang basulon ba? Mm -hmm. Kay Kinsagoy mamuhi ay gusto nga mataptan tag ISF mm -hmm. ang imong mga baboy. Di ba lalim? Kami gani mismo nga dili, may tag-ija ha? Nag-depopulation may Okay rami sa trabaho, wa mi problema sa kakapoy bisan gabi an, anad na mi anak kay mga extension workers mi. Kana bang mo trabaho ka nga kapoy na emotionally maapiktaran ga ka. Ato kung inabisag di ka mo kaog baboy, wa ka naapikta <laughs> di ba? Good, <laughs> mm. good. Mojo no? na, sakit ka adjo, oh, kanang, hapit na lamang ko mo retire, no? Mm -hmm. Hapit na lamang ko mo retire sa tibuok na pagpanarbaho, sa tibuok tuig na mo ng pagpanarbaho, mm -hmm. we are all working for agricultural productivity to attain food security. Ganding na lang, ganding na lang ko, ma'am. <laughs> so, ma'am, um, karon ma'am, nakapang-debap naman ta, ma'am, no? Mm pila ba ka mga head na o yung figure yung figure niya uh, pila na ba ma'am na na ang nadipap nato ma'am ang atong na atong nadipap all in all ah uh, 208. Yeah, 208. 208 208 heads Gano. 208 heads yeah. sa tuluran na sa kabarangay sa tuluran na kabarangay okay. na ay kana si tanan sud na within the yeah. 500 meter radius pero nay usa ka uh, ka backyard racer diin nagsugod na pod og pangamatay mm -hmm. ang iyang baboy duha ka na dyon og unom ka fatining mm siya -hmm. hing voluntary siya og uh, hing voluntary si dya, og to sa office ma'am iapil na laman ang amo pagdipap so, kay mm -hmm. dili lalim kami pay magkaut Oh, good. Kami pay maglungag labi na oh, mm -hmm. ana, mm -hmm. okay, rag, og ana O Okay ra kay ang deaf good ana sa last file is 6 feet. Mm -hmm. Six feet, gikan uh, sa, sa ground. Sa, sa, sa ground. Mm -hmm. No, dili sa ground. Ah, dili, dili sa, sa, sa last pile nga baboy. Okay. Uh, kay dili man basta-basta nga magbangag ra ka. Kay imong ilobong, mao bitay na hitabo sa Hilongos nga dako nga trabaho ang atong pagdipop aside sa pagpanguha og baboy kundi murata og nagmartsa. Yeah, no. Nag death march. No, no. Libro <laughs> diba feeling nimo mo no. Kay tungod kay as per consultation sa regulatory division especially Dr. Clyde nga ang katong maong area dili to pwede. Kanang matapay, atabay, san Juan, dili pwede mag-identify ta o burial site dito. Tungod kay uh, na ay mga bodies of water na ay river, na ay sea, yeah. mm -hmm. Di ba? Dili man na pwede nga inigkadikay mga lata, mga baboy. Na, mm -hmm. Di ba kay Bauta? Nga dili. Basta naana si jasa sa ijang host. Mm -hmm. Dili na madali-dali o kamatay. Yeah. So if na ata dito, posible nga mag-spread ta sa disease. So, nangita jud taglaing lugar diin at di dito ilubong. ilubong ang mga baboy. Uh -huh. kay Kaya katunga-tunga site, if mag-gawta og mag-12 feet ang kaladmon, so 6 feet after sa last pile sa baboy, sure jud na may tubig. Yeah. So, dili to siya po. Dilikado jud na para sa mga next generation na to nga nag uh, nagbuhi o baboy kay ang water itself career man na si yeah. oh ang ang ESF is dapat by contact so mm. ang ang tubig mahimo na si Jang career na. sa maong virus so dili na siya, Jang possibly dili na maka infect karon nga tuig yeah. pero in the next few years mubalik gyapon so mo advice sa mga uh, vet uh, mga vet med sa mga doktor nato sa regulatory ah, so mao dito ireason ma'am nganong dito ta sa taas nga bungto Dito ta sa taas nga bungto diin murag nag death march sa mga baboy <laughs> oh, uh, from march actually ang atong depopulation is from march 31 to april 1 wa ni siya yeah, no. wa ni siya mausa tungod kay Dili man maiko sa atong sakjanan hmm. na dili pud pwede adunay daghang magsunod-sunod nga sakjanan usa pa ang oh. disinfection. So katong sa kinan nga gargahan ma'am, ato disin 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 okay. At disinfect buton sa kinan puno. Disinfect ani man ni eh, sa atong depopulation inikuha sa baboy na ay duha na to ka mga tao yeah. ang trabaho ana for disinfection sa the whole area o sa giagian sa baboy. Wow. Sa tanan nga mga areas na na disinfection. Natungod kay ato manggi travel ang ang mga baboy. So nakita man jud siguro nga after sa duha ka na ay bumbero. Actually, ay ang katunggi gibasa gibasa mm -hmm. dito sa bumbero. Ma uh, Nato si Jay disinfection to. Nato'y disinfectant nga atong gigamit nga maoy mag magdisinfect sa giagian sa mga baboy if ever dahil mga spillings. On the way to na, barangay bagong bayan. Madot mga nagkakuan, may usa ka gayon diha nga traffic man gihold ang mga sakyanan. Madot ito. Mm. Aday, gidisinfect ang kalsada. Gidisinfect ang kalsada tungod kay nanglabay ang mga baboy i disinfect na siya kay if ever nice spillage bisan tuod to uh, gi assure ni ni engineer nga ang, ang katong atong dump truck dili paana? Paana ang ijang flooring yeah. Islanting. Islanting ang flooring kay diha toy gikarga ng fuel nag spill ang fuel wa wow, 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 pero bisan pa as per instruction from the regulatory division from the A.R.F.O.A., 8 dapat magsunod so, ang bumbiro nga magdisinfect sa karsada na aron pod ang nangagi dili pog ka mahimong career yes so, mao na siya nga oy di ba nangutana ka ganina pastor o oh. oh. ngano nga ang karsada mao may gi ang mga babojan mm. Wa man to nila nakita. Wa oh, na nakita piro maunay maunay amo maunay naka-program na tanan oo yes. nagmeeting nag na ta sa mga barangay officials sa mga tanod labi na jud sa barangay captain nga ini kuha jud sa baboy nakasunod jud na yeah. uh, ang uban nga ang uban nga mga cage, nga kanang wa na gani isodgi apilog og disinfect una ang mga area yeah. nga diin nagkuha ta ang bumbiro ang nagdisinfect, disinfect yeah. di ba Eric So, okay. ang atong mga listeners kayo sa radio, nga doon nga, parehas akong pangutana. So, tubag na yung pangutana nga ron. <laughs> <laughs> Nagka-coast doon traffic <laughs> Coast doon traffic daw. Um, no. Medyo mapipila po kami nito. Oh, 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 Pero at least, supportado ang uh, ang mga barangay yeah. na iagian na ito o oh, ang traffic. Mm. Traffic ano na, na sa depopulation yun. na ito, supportado doon sa atong lokal nga pangagamhanan yeah. labi na usapod ni ana hing suporta ni ana ang atong Bureau of Fire Protection o ang atong Philippine National Police yeah. kay ifwa pa dilik lalim ang depopulation yes, na joy resistance O kamera dili to yes. dili to kaya na mo. dili, dili, dili. kaya lahi magnay <laughs> nag uniform <dama, laughs> <napadjoy, laughs> no on dili target nga mangunsa sa tagiya e, na bang damir nga makakita kag naay na itaas. Hmm. Bis, yan goodi, bisan ang tao nakahibaw. Bisan ang tao gipasabot. sabot, yeah. Nay uban mo sabot, nay na uban magdumili pagsabot. Tungod kay sa giingon na panginabuhi gud na. Hmm. Panginabuhi ang uban nang utang. No. Pareha gud no. na mo ang uban nang utang. Para, na, para laman makababoy. Na. Kay mahal na baron ang baboy na maomang gani sa, sa una mag-ingon minga uh, manakop lagi ta. Nanakop. Kami na po yung siging panakop, sir. Onja <laughs> ang uban kay murag laylo laylo ra laman kay wa nila natanaw unsa ka serious ang maulisis so ma'am gawas aning tulo ka barangay nga abiktado sa ISF, duna ba'y update ka ma'am? Doon na ba'y laing barangay nga napabalita o nakuha na sa inyo nga napiktahan niya po sa si ASF o negative pa ta? Next in rank sa ASF affected area mao ang bar barangay Baliw. Mm -hmm. Tungod sa proximity nila sa usa ka barangay, sa usa ka lungsod nga infected area po. Kana laging mamalit Namang goy mamaligja, na bay mangihaw. Mm -hmm. Mamalitpod, barato. So confirm na jud na, na, na. Confirm na jud na. Confirm na na. Pilay patay dito sa Baliwang. Dili ka jud ang population, pero ang nangamatay na dito mga 50 heads. Ubay-ubay. Na, na. na. So next na mo nga i-depopulate is ang barangay Baliw. Mm -hmm. Pero dili na mag-death march tungod kay ato na lang. Ato na mismo siya kay. Oh. Mangita mi og mangita mi og lugar diin dili all og tubig. Yeah. Ah, okay. Uh -huh. So, mama, -ma, atong tag na mga kaigsona na uno sa usa mo about ang last days sa uh, actually last days na gyud. Mo pagipagalas days. <laughs> so, ang atong oras Uh, napupus na naman yun ang atong oras sa atong kalaban kasayuran sa katawan. Dagan pa ang angay ng mga isbutan. So siguro ma'am, sa imo na lamang ang parking message na ikahatag nito sa katawan kabahin aning uh, African Swine Fever. Okay, para sa mga hilungus nun, no, magtinabangay ta. In anyway, a uh, it's not the end of the world, di ba? Yeah. magtinabangay ta, kaya nga naman, Uh, upat o lima ka barangays ang na-affected o na una, dili mo na the whole barangay. So, dapat magtinabangay ta arong dili gajod mo kuyanap mo spread ang maong disease. O sani ani ang atong buhaton sa mga uh, nagduda mo nga aduna na ang sakit des injong mga mga lugar ari sa opisina una sa mga uh, sa mga uh, barangay captains, please, i-increase na ang biosecurity. Maujud na na usapod kung unsay i- kung unsa man gani ang recommendation sa atong lokal nga pangagamahanan palihog kung pwede mutuman ta. Kung nausani ana kung infected na in yung area or under quarantine, please adaw na mo pag ihaw kun dili atong iadto or ipahibaw din ha anyway if na insured mo mabayran man jud ta na magtinabangay mag ta kay aron ma left na ning red zone at na ta sa pink zone then if arin na ta sa yellow pwede na ta maka makapamuhi og usob ang aho laman karon magtinabangay ta aron nga dili pa mas mudaghan ang maong sakit So, Eric, Pastor, dahan salamat sa inyong paghatag o panahon na usapod kitang tanan magampo judta sa labawong makagagahom. Yes. Kayway mas labaw nga makatabang og sumpo ni ini. Kundili ang labawong makagagahom o ang Holy Spirit nga maoy mo enlighten sa atong mind tanan. Amen. Thank you, Eric. Thank you, Pastor. And thanks, God, for the opportunity. Okay, ya. Uh, sa ngala na sa atong kaubanan, din sa 97.2 Yoke FM, Ilongas Radio, ni Pastor uh, Noe Montibon Mahait, ang atong station manager. Sa ngala na lang sa atong guest speaker, Ning Aglawa, walaing kundi ang atong municipal agriculturist, di sa lungsod, sa Ilongas. si Ma'am Elma P. Oh, ha? Kini si Eric F. Fustiniani nga magabiling kaninyo ni Ma'am Misa eh, ang pagpakahilom mas labing maayo kaysa katangahan. Mayong bundak. <laughs> A executive likewise with this councilman for boosting us small situation.